Pedicab driver. Sayo sa kabuntagon, mukabayo dayon sa pedicab aron mamasahero o sa sayo nga makakita og piso. Tungod kay wala pa'y pamahaw, sa tabi-tabi mukaon na lag linugaw aron ang kagutom mahanaw. Matag alas 7, malipay in town kami. Kay adunay musakay nga mga estudyante nga maayo kaayong moplete. Apan usahay ang among kahago, mahimo lang thank you. Kay adunay mga pasayro nga dili mohatag og sinselyo. Bisan ang tumang kainit, sa lawas magpamilit og mga singot nagpilit-pilit. Apan wala baliha ang kainit aron sa bugas adunay ikapalit. Dayon inig kaudto, mopalit og utang nga balig 20 sa tindiro. Aron adunay sudan sa paniudto. Adlawng tanan sa karsada nagbaras-baras, bisan kapoy nakaayo ang lawas. Ano adunay ikapalit og bugas ug among anak sa pag-eskwela makatiwas. Bisan kaming mga pedicab driver, kada adlaw sa serbisyo nagdeliver og labaw sa tanan, kaming mga pedicab driver pareho nga mga sweet lover.